Mga Salmo 139. O Ginoo, gisusi mo ako ug nakaila kagayud kanako. Nasayod ka sa tanan kong gibuhat, nasayod ka sa akong gihuna-huna, bisag halayo ka. Gisusi mo ako, nagtrabaho man o nagpahulay. Nahibalo ka sa tanan kong buhaton. Bisan sa dili pa ako musulti o Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. Anaa kalibot ka nako sa bisan diing dapit, gipanalipdan mo ako sa imong gahom. Kahibulungan ang imong kahibalo, mahitungod ka nako. Dili ko kini matugkad. Asa ba ako paingon aron mahilayo ako sa imong espiritu? Asa ba ako mutago aron mahilayo sa imong presensya? Kung musaka ako sa langit, atua ka didto. Kung muhigda ako didto sa kalibutan, sa mga patay, atua ka usab didto. Kung mulupad ako ngadto sa silangan, o mupuyo sa kinalayo ang dapit sa kasadpan, atua ka didto aron pagtultul ka nako. Atua ka didto aron pagtabang kanako. Mahimo nga hangyoon ko ang kangitngit sa pagtabang kanako o ang kahayag nga naglibot kanako nga mahimo untang kangitngit apan bisan ang kangitngit dili ngitngit alang kanimo ug ang gabii sama kahayag sa adlaw. Ang kangitngit ug ang kahayag managsama ra alang kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa tibuok kong lawas, ikaw ang nag-umol kanako sa sabakan sa akong inahan. Gidayeg ko ikaw kay angay kamang kahadlukan, katingalahan ug kahibulungan ang tanan mong gibuhat, ug nasayod gayud ako niini. Nakita mo ang akong mga bukog, sa paghulma pa niini, nga giayo pagsumpay-sumpay diha sa sabakan sa akong inahan, sa dihang nagtubo ako didto sa tago. Nakita mo na ako bisan sa wala pa ako mahimugso, ang tagal sa panahon, alang kanako nasulat na sa imong basahon, bisan sa wala pa kini magsugod. Pagkalisod tug karon sa imong mga hunahuna o Dios, pagkadaghan gayud niini. Kun iphon ko kini daghan pa kini kay sa balas, kun mamata ako uban gihapon ako kanimo. Pagkaayo unta o Dios nga patyon mo ang mga dautan. Pagkaayo unta nga dili na ako samukon sa mga tawong bangis. Nagsulti silag dautan batok kanimo, o gipasipad-an nila ang imong ngalan. Gikasilagan ko pag-ayo, Ginoo kadtong nasilag kanimo. Gidumtan ko pag-ayo kadtong misukol kanimo. Walay sukod ang akong kasilag kanila, giisip ko sila nga akong mga kaaway. Susiha ako, O Dios, og sutaa ang akong kasing-kasing, sulayi ako og sutaa ang akong mga hunahuna. Tan-awa kun aduna bay daw tangbutang dinhi kanako og tultuli ako sa dalan nga walay katapusan.